Kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan, ug malipayong adlaw sa pagpangandam. Ang atong hilisgutan karong Agosto 16, giuluhan og ang kaugalingon gitago diha kang Kristo. Ang atong teksto makita sa Salmo 34:2. Ang akong kalag magapangandak tungod kang Hiuba. Managpatalinghog niini ang mga maaghop ug managkalipay sila. Kapaglaom, si Dr. John Cheney samtang siya misaka sa taas nga ang sa iyang profesyon, wala nakalimot sa iyang mga obligasyon ngadto sa Dios. Misulat siya kausa sa iyang higala. Mahimo ninyong isayran ang kahimtang sa akong hunahuna. Ako napaubos sa abog pinaagi sa hunahuna nga walay bisan unsang buhat sa akong nagakapuliki nga kinabuhi nga magadani sa mata sa balaang Dios. Apan sa dihang namalandong ako sa pagdapit sa manunubos nga umari kamo kanako ug sa akong gidawat ang pagdapit ug sa dugang paniini nga ang akong tanglag nagapamatuod nga ako hugot nga nagtinguha nga ang akong kabubuton sa tanang mga butang may iuyon sa kabubuton sa Ginoo. Aduna ako'y kalinaw na ako ang gisaad nga kapahulayan nga gisaad sa Dios nga walay panlimbong. Sa wala pa siya namatay, kining bantugang mananambal nagmando nga ipatindog ang usa ka haligi duol sa dapit niining diin ipahaluna ang iyang lawas ug niini isulat ang mga teksto ingon nga mga tingog sa eternidad. Kay gihigugma sa gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. 1:3-16. Umari kamo kanako, kamo tanan nga nabudlay ug nabugatan ug papahulayon ko kamo. Mateo 11:28. Panglembasugi ang pakigdinautay uban sa tanang tawo ug ang pagkabinalaan nga kun wala kini walay kinsa nga makita sa Ginoo. Hebrehanon 12:14. Og samtang si Dr. Cheney na nimbasog sa tinuog bisan pa sa lubnganan aron sa pag-awhag sa mga mag-asala ngadto sa manluluwas ug sa himaya, iyang gitago ang iyang kaugalingong ngalan ug wala kaayo kini gipakita sa bugos. Wala kaayo siya nag-amping sa pagsulti samtang namulong sa mga lumalabay ang ngalang profesyon o edad kaniya nga ang lawas gilubong sa ilalom gamay ra kaayo og sangputanan. Apan mahimo nga kini adunay dako nga kaimportansya kanato aron may baw-an nga pinaagi sa grasya sa Dios, siya gidala aron sa pagtan-aw ngadto sa Dios nga amo lamang ang manluluwas sa tanang mga makasala ug sa niining pagtan-aw ngadto kang Hesus nagahatag og kalinaw sa iyang kalag. Pag-ampo sa Dios. Pag-ampo sa Dios kini nagaingon aron ikaw matudluan sa ebanghelyo o makasalig nga ang Dios magahatag sa balaang espiritu ang bugtong nga magtudlodlo sa matuod nga kaalam ngadto kaniya nga mangayo kaniya. Kini nga handumanan gidisenyo aron sa pagbalhin sa ilang pagtagad ngadto sa Dios ug magahimo nga sila muwad-an sa pagtan-aw sa tawo. Kini nga tawo wala magdala og kaalawan sa katuyoan ni Kristo. Mga kapaglaom, sa atong pagsaka sa ang sa atong profesyon o kinabuhi atong hinumduman ang atong obligasyon sa Dios. Walay ni usa ka kalampusan ug buhat ni ining kalibutan ang makaaghat sa pagtagad sa Dios kanato kundili alang kaniya ang atong pagtubag sa iyang pagdapit nga mopaduol kita kaniya og buhaton ang atong kabubuton sa tanang mga butang nga hiuyon sa kabubuton sa Dios. May labaw nga importante kaniya. Labaw sa tanan, manimbasog kita, nga dawaton siya sa atong kasing-kasing, og magkipagdinaitay kita sa usag-usa, og magpakabalaan, aron makita nato siya sa nawong og nawong, inig-abot niya, magampo kita. Diyos, og may gugmaon na mo nga man sa langit, tabangi kami, nga ang among kaugalingon matago diha kang Kristo, nga ang iya lamang kahayag ang makita, nga magasidlak sa katawhan. Hinaot pa nga pinaagi kanimo among madala ang mga kalag nga nangita sa Dios ngadto sa imong bugtong anak nga nagpakamatay alang kanamo sa ngalan ni Hesus. Amen.